Mikunhud og 57% ang natalang disgrasya sa kadalanan sa Davao City karong unang quarter sa 2026 kung ikumpara sa pareho nga quarter sa tuig 2025. Sa datos sa Traffic Enforcement Unit, 407 ka disgrasya ang natala sa first quarter karong tuiga. Masubos kini kung itandi itong first quarter sa 2025. Nga naman tungod sa atong pahimangno, sungod sa ato ang atong mga kampanya, i-post na to sa Facebook nga magkuanta na atay mga campaign ba, mga slogan. Sumala sa TEU, nasa 91% ang human error nga maoy nagunang hinungdan sa disgrasya. 4% ang depekto sa sakyanan ug 3% ang road defect. Namatikdan sa TEU nga alas 10 sa buntag hangtod alas 12 sa udto ang dunay daghang mata nga disgrasya sa syudad. Nakatabang sumala pa sa pagkunhod sa disgrasya ang kanunay pahimangno sa mga otoridad sa mga motorista. Main cause ani kanidyong human error. Nya mga depekto sa ato ang mga sakyanan, and then ang 3% yani is kanilang road defect. Pero ang pinakagrabe main cause jud is kaning tao jud, ang tao nga nag-drive sa sakyanan. Sumala sa TEU, gitahasan na ang mga police station na sila na ang mag-imbestiga sa mga nalambigit sa disgrasya. Ang mga vehicular accident, ang conduct na niya ng investigation is naana na siya sa police station. Kay naay mga lugar nga mga lagyo dili na maabot na mo sa TEU, so kinahanglan na namo nga maadtuan na lang ang station concern na lang sila na mo conduct og kaning investigation sa road crash. Gawa sa pagpangdakop sa nakasupak sa balaod trapiko, gilambigit na sab sa anti-criminality ug police visibility, hilabi na sa mga financial institution ang mga pulis sa TEU. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.